Gipasalamatan kagahapon ni Presidente Benigno Aquino III ang mga Pilipino ug tanan nga nitabang sa mga biktima sa bagyong Yolanda kinsa mipatay og kapin 6,000 ka mga tawo sa Visayas niadtong tuig 2013. Kagahapon gisaulog ang ikaduha nga kasumaran sa pag-igo sa bagyong Yolanda. Matod ni Aquino, pinaagi ni Presidential Spokesman Edwin Lacerda nga nanghinaot siya nga ang mga leksyon nga gihatag sa kadaot nga dala ni Yolanda maka-inspire sa mga Pinoy nga maningkamot ug tukod balik alang sa kalambuan sa tanan. Gisiguro ni Aquino nga gibuhat ug buhaton sa gobyerno ang tanan aron matabangan ang mga naapektuhan ni Yolanda bisan pa sa mga pagsaway sa rehabilitation efforts sa gobyerno. Gihangyo usab sa Malacañang ang publiko nga bisitahon ang Official Gazette website. Diin makita ang tanang detalye kalabot sa government projects alang sa Yolanda affected communities.